Aw, imo na lang bugas, kapoy magugdalagod. Imo na lang ni oh. O nya, kape, hilig ka kape. Oo. Ay mo na lang po ng kape nga premium D3. Tay, unsa na tay? Number. Plate number? Ikaw rin nagabuhat na tay. Pila po yung magpabuhat plate number? Mga ka. Nandito lang duha. Bali, duha ka bok 900. O saan na siya kanang motor lang o truck? Rock na. Truck lang? Hilo plate. Sa jeep na. Pero panagsara po kayo magpuan ni diri. Nagsara. Kada adlaw jud ka diri tay. Oo, ganun lang. Patamasin lang yung pabit-pabit. Trabaho ba? May na pambugas-bugas, di ba? Oo. Yan napay bugas dito. Wa na. Magaling, nisuod na. Aw, imo na lang bugas, kapoy magugdalagod. Imo na lang ni oh. O nya, kape, hilig ka kape. Oo. Ay mo na lang po ng kape nga premium D3. Kabaw ba ka kining kapehan eh. Bisan pag diabetes ka, si bakoy taon ka ng mga bawal sa tamis. Pwede ba inom ani kaya patamis aning premium D3 stevia extra. Kaya diabetic mo mapigyan. So pwede ni, diabetic ka, pwede. Mawagtang pa na imong balatean ka ng diabetic. So katong mga diabetison der, diabetic diha, tong bawal og tamis, kini ang para sa inyo ha, premium D3 coffee mix nya. Pawanis duka ning kape ha, tambal pa gining kape ha. Para nagmahulot, asang tagpunan. Dito ka sa Yes to Health palit og sa mga butika. Mama? Oh, nya, imo na ni bugas, sudan na lang ko lang ana. Nya, Salamat kayo. tay, imo na tay, gihatan ako ni kape og bugas tungod kay birthday ni si Romelo. Happy birthday, sir. Salamat sa bugas o kape. Happy birthday. Nya, tay, imo na ni tay. Sige. Premium D3 Coffee Mix. Mapalit sa tanang butika nationwide. A quality product of Yes to Health.